Kabahin sa unang kalihukan sa Adventist Youth Ministries sa Davao Mission, mao ang pagpahigayon og usa ka top-level planning activity. Gipatawag sa Youth Director of Davao Mission, Pastor Ernie Himoros, ang tanang mga opisyalis sa mga batan-on tibuok Davao Mission ni adtong Pebrero 8 ug 9. Pitsa 8 Pebrero, Sabado sa gabi, nangabot ang mga youth officers ngadto sa Davao Mission Headquarters aron mangandam alang sa naka-schedule nga top-level planning activity. Gisugdan ang maong tigom Sabado sa gabi sa wala pa sila mga tulog. Human sa meeting, na mahulay sila aron makasayo og mata pagkaugma alang sa biyahe padulong sa Governor Generoso din didto himuon ang maong kalihukan. Sayo sa buntag, nangandam ang maong youth officers ug ang tanan naghigwaos nga makaabot sa ilang venue. Apan gihimo una ang morning devotional didto sa Tugkaran sa Davao Mission Headquarters nga ginumala ni Pastor Ernie Himoros, ang Davao Mission Youth Director. Part ni ini before ta mo appeal sa giyera magpakondisyon sa ta. So, part sa ato ang planning, kini ato ang kaning atong outing. So atong pasalamatan ng Ginoo daghan naatay pagsugod pa lang sa ato ang tuig nanay mga panalangin sa Ginoo nga ipasuon sa ato ang karong buntaga. So thank you ato pasalamatan pud ang Davao Mission ning ning tugon pud sa ato ang Mas Dr. Tondaan ang ato ang membro sa atong Insikom uban pud sa ato karon. Uban gid sa ato dili lang kay uban sa ato siya po yung atong official driver. Drive like go drive. So atong masamatan sa siya niya. So ing ana nga essence makita nato ang panaghiusa. Gani si simple lang sa kanyang sinultian sa chapter 12 verse 12 and 13. Iyang emphasize ang tanang part sa lawas ug unsa kay importante. Pag-abot sa 16, 17, 18 na verses, iya po emphasize na gyud og iklaro na gid kayo niya nga ang tanang part sa lawas importante tanan. Wala isa, importante ka kay ilong ikaw minumdan nga nabuhi ang tawo. Ito sampungan ang atong ilong. Wala itong kinabuhi, di ba? Wala. Ang buwan gani, maglisod na ginhawa kay apikit yung bungang. So, importante tanan nga kuan, bahin sa lawas. Matiin, makukuman ka, mabuhok, usahay ang buhok, ato ang utlon kay murag nanukra na. But tanan, magamay madako nga bahin sa lawas, tanan importante. That's the message of Paul, ang importante sa tang part sa lawas sa tao. The same as in our church. Human sa devotional, wala maglangan, migi kanadayon ang grupo ug unang gihapitan nila mao ang Mount Hamigitan sa Governor Generoso. Diin didto nalingaw ang mga batan-on. Nindot kaayong mga talan-awon sulod o gawas sa Mount Hamigitan Natural Science Museum. Og didto gihimo ang mga daghang mga picture taking. Og ang uban nagalantaw sa nindot kaayong mga talan-awon, mga maayong disenyo, nindot nga disenyo sa maong museum. Ang uban usab nalingaw sa pag-adto sa mga nagkalanlaing talan-awon sa gawas. Ang uban misaka sa view deck sa maong dapit. Sulod sa usa ka oras nga paglibot-libot sulod o gawas sa maong museum, pagkatagbaw na nila, migika na usab ang grupo padong sa pinakailado nga tourist destination sa Governor Generoso.
mao ang gitawag og parula. Dito na naniudto ang maong grupo. Dito na nagsugba, nagtula sa pinakalabas nga isda nga gipalit ni Pastor Himuros. Human sa paniudto, gilayon misaka sa parula. Dugay ang pagsaka sa parula tungod kay dili pwede magdungan ang daghan. Sumala sa ilang polisiya, tugutan lamang ang 4 or 5 katao nga pwedeng magdungan og saka. Hinoon, unang gisaka nining inyong kasumbanan mao ang mubo nga parula. Aron nga makaandam sa sunod nga sakaunon nga mao ang taas-taas na nga parula. O kining inyong kasumbanan, wa gyud niya sipyata pagsaka ang taas-taas nga parula kay sayang nga muuli ka nga di nimo masaka. Apan pag-abot sa taas gibati og kahadlok kay samaw na kaayo. Hinoon nalingaw lang ta didto og video-video pawala sa kahadlok. Og wala magdugay, minaog gilayon ang inyong kasumbanan kay ang uban nagpaabot man didto sa ubos. Og sa dihang nakasaka na ang tanan, pag naog na sa tanan, migikan na usab ang grupo paingon sa usa ka beach nga gitawag og hot kuko. Kay ilahang yunahuna og gihandom nga makasakay sila didto og banana boat. Mao nga sa dihang pagnaog sa tanan, very excited sa dihang nanganaog na. Apan nadiskubrihan nga wala na di ay banana boat didto. Ug ang ilang gihimo mao na lang ang pagpangaligo sa tin-aw nga dagat ug nalingaw ra gihapon ang mga kabatan-onan. Human niadto, ang mga batan-on migikan na hapit alas 6 sa gabi na ninggikan pauli sa Davao Mission Headquarters. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug maoto ang kalihukan adtong miaging weekend.